Ari nagali ang amon pinakbit ho ah. Siyempre pares niya ang pinirito ng bangos. O, di ba? So makaon na ta guys. Maad pa ta tubig ko hindi na. Okay. Okay, ano pa naman? Ginamos. Ginisa. Wow. Okay. Margoso. Ang maguso pa ano ang tagid. Pahumukon. Kalabasa ba? Para o ang pinakbit ni Kevin. Siya na nagluto mo. Nagluto ko naglugay. Sige, mix pa gid. Kay maad ka water. Ari na ang akon nga pinakbit. Ining pinakbit, syempre may ginamos siya no, pero wala ko na nagabutang gid ya asin. Instead, ginabutang ko ang fish sauce. Ara siya. Depende kung gusto nyo ang medyo maalat or gamay lang. Ari na guys, luto na ang akon pinakbit. So, ara iparis. Tani siya karon sa pinirito nga bangros. Okay.